Paninguha igsuon nga ang mugawa sa imong baba mao ang mga mensahe sa Dios. Isangyaw ang pulong sa Dios. I-share ang pulong sa Dios sa imong mga amigo, amiga, or bisan kinsa nga katawhan igsuon aron masayod usab sila kung unsa ka importante ang pulong sa Dios sa atong mga kinabuhi. Ayaw ikaulaw ang pulong sa Dios igsuon kung dili ipakigambit kini sa uban. I-share kini sa uban. Atong paninguhaon sa kanunay nga ang pirmi nga mogawa sa atong baba mao gayud ang pulong sa Dios. Mao gayud ang mahinungdanon nga mga pulong ug dili katong mga pulong nga dili makapahimot ngadto sa Ginoo. Atong imarites ang pulong sa Ginoo ug dili katong mga pulong nga dili makapahimot ngadto kaniya. Unang Korinto 14 bersikulo 39. Busa mga igsuon, paninguhaan ninyo ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Apan ayaw pugi ang pagsulti lahi nga pinulungan. Igsuon mas nindot nga ang mugawa sa atong baba mao gayud ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Ug ang Dios mahimot gayud niya na igsuon. Kung tinuod ang imong gugma ngadto sa Ginoo, magsulti ka sa mga mensahe sa Dios ug dili katong mga pulong nga dili makapahimot kaniya. Dili katong mga pulong nga pagdaot ngadto sa uban ug kay dili gayud mahimot ang Ginoo niya na igsuon. Dili nimo mapakita ang imong tinuod nga gugma ngadto sa Ginoo ug ngadto sa imong sikatawo. Atong imarites ang pulong sa Ginoo aron ang Dios mahimuot sa matag usa kanato. Atong gamiton ang atong kinabuhi sa pagpahimuot sa Ginoo pinaagi sa pagsulti sa iyang mga pulong. God bless sa tanan.